Duha ka individual ang nadakpan sa lungsod sa Liloan na niadtong Pebrero 18 kagahapon ni mga karunda tungod sa nagkadaiyang kaso mga karunda. Ang usa ka suspetsado nadakpan sa Purok 1, Alugbati, Tiwasan na Katarman. Human sa reklamo nga nanghulga og mipasakit sa laing tawo. Midakop siya sa mga barangay tanod mga karunda o gidala dito sa Liloan Police Station alang sa kasong paglapa sa RA 9262. Samtang laing suspitsado mga karunda ang nadakpan pinaagi sa warrant of arrest tungod sa paglapa sa usa ka city or municipal ordinance. Ang duha ka nadakpan mga karunda kasamtangang ana-ana karon sa kustodiya sa kapulisan samtang giandam na ang angay mga kaso bato kanila.